adlaw. Gibutyag karon sa Department of Public Works and Highways kun DPWH-11 nga nagtinabangay na karon ng ilahang ahensya sa pakig-alayon sa Armed Forces of the Philippines aron masolusyonan ang problema sa kapin 230 meters nga porsyon sa sapa sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental nga natabunan og yuta tungod sa nahitabong landslide nga epekto gihapon sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog kaniadtong Hunyo 8 ning tuiga. Kung asa nagbutang kini sa delikadong sitwasyon sa pipila ka mga residente sa lugar. Sanglit ang tubig sa maong sapa na padulong sa ubang barangay. Busa, nakitang pamaagi karon sa maong mga buhatan, mao ang pagkalot sa yutang ni tabon sa sapa. Sumala sa DPWH-11 nga nagaamping sila sa pagpahigayon ini. Sanglit ugaling mobigay ang yuta, posibleng maanod tanan ang bulog sa tubig, padulong sa barangay Nuing. Ang maong barangay nahimutang sa ubos nga bahin ni diin, nahitabo ang pagdahili sa yuta nga nitabon sa sapa. Tungod ni ini, posibleng bahaon ang maong lugar. Sa kasamtangan, nagpadala na sab sumala pa sila og mga ekipo nga mutabang sa pagkuha sa yuta. Gipang bakwit na sab ang mga residente sa barangay Nuing nga mamahimong maapektuhan ni ini. Kiniaron masiguro na sab ang kaluwasan sa maong mga residente. Nagpahigayon karon og profiling og assessment ang probinsyal nga kagamhanan sa Cotabato. Pinaagi sa Office of Provincial Agriculturist kauban ang National Commission on Indigenous Peoples kan NCIP alang sa 30 ka mga miyembro sa mga IP farmers sa Sitio Tungaw, Barangay Tempuran. Kiniaron nga makakuha og dugang impormasyon bahin sa ilahang panginabuhian ug sa ilahang mga gikinahanglan. Mahimo sumala pa kining basihan alang sa mga programa nga ipatuman ngadto sa mga mag-uuma, ilabi na sa hisgutanan sa agrikultura. Kiniaron sab nga mapakusgan pa ang ilahang produksyon ug mas mapalambo ang ilahang panginabuhian nga makatabang sa ilahang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Gawas sa mga IP farmers sa Magpet, laraw sab sa probinsyal nga kagamhanan sa Cotabato nga makabenepisyo sa samang serbisyo ang mga nagpuyo sa lain pang munisipalidad sa probinsya. Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Janessa Felix para sa Bayan.